Dredging sa drainage ug bunuhanan og tubig sa Mandaue City gihimo karon subay-sab sa lapad nga mga pagbaha sa miaging mga adlaw. Ani ang report ni Nico Sereno. Yes, Lan, sub-sub karon naghimong dredging operations din sa Mandaue sa may Kabangkalan o Badilad area human sa nahitabong halapad nga pagbaha ni atong miaging mga adlaw. Sukad kagahapon, gipadala na kining backhoe sa syudad sa wetland o lamakan nga nahimutang sa Banilad Kabangkalan area. Ang halapad nga tubigan sa dapit, nagsilbing catch basin o moimusaw sa tubig gikan sa kasilingan ng mga lugar. Kaniadto pa kuno, mauna kini ang kapaingnan sa run of water sa kabaranggayan. Apan sa pag-uwan-uwan karong bag-o, sa maong dapit misuyla ang tubig ug mahinungdan nga gibaha ang silingang mga lugar. Mao nga gipalimpyuhan kini, gidredge o paladman pa o gipanguha sab ang napondong water lilies nga posibleng nakabara sa agianan sa tubig. Gawa sa heavy equipment, may mga residente usab nga gihangyo nga muabag aron mano-mano nga manguha sa hugaw. Usa kanila ang residente nga si Ginang Susan nga nanguha sa bibara kay naapektuhan sab sila atol sa pagbaha. Gilimpyuhan kay nangasangit ba? Dili maadto sa manhole. Mm-hmm. Inani ni kay naglimpyo magud mi water lily. Musta sa inyong lugar? Okay na po na hot na? Wala na may tubig. Pero kumusta tumiyagi mga adlaw? Nanood sa balay. Ngayon? Ang mga among mga butang nangabasa ka na. Ang maong dapit sa sityo tubigan, lakip sa apektado sa baha sa miaging adlaw. Kutob hawak kuno ang tubig sa maong lugar, apan maayo na lang kay mihubas na. Sa maong wetland area, sagad sa panginabuhian sa mga residente ang pagpamuhi og isda. Gikan sa mga aquarium fish nga ang uban ng lutaw atol sa baha, ngadto na sa mga dagkong isda sama sa tilapia ug koi nga gibuhi sa mga fish cage. Ang lugar luyo lang gyud sa exclusive subdivision sa boundary Cebu City ug Mandaue nga naapektuhan usab sa halapad nga pagbaha ni adtong Miyerkules. Pagkaguba sa Kural sa Maong Village, napunta sa ilang dapit ang napondo nga tubig. Trigger ana katong first katong Monday. Okay. Wednesday ana niuwan gihapon pero na murag ang kanang level sa tubig nisaka na jud kayo kay hinay kayo ang outfall kay tungod ani mga nangapara kay bawo jud ani usahay nga naadyo na mga hugaw. Tungod sa pag-overflow sa tubig sa miaging mga adlaw, nang gawas ang uban ng mga binuhing isda, ngang uban gipanguha sab sa mga residente. Usa kanila si Ariel, nga mipahimos sa higayon nga makakuha og isdang gagmay nga buot niyang buhion. Lantaw-lantawon ba kay Jotem sa ko? Kaya nakagakuha nga ano isda? O, tong hapon, gagmay lang, nga tilapia. Kining dredging nga gihimo nila lang pasabot sa opisyales nga short-term solution ra hinon kini ang long-term solution nga nakita gyud sa dakbayan niini kining pagpalapad pagpalambo gyud sa drainage system sa maong lugar og kasikbit nga mga barangays aron makaya niini ang volume unya sa tubig ilabi na kun mag-uwan gyud og kusog na mga higayuna. Lan? Okay, daghang salamat Nico Sereno.